So, basin og dili nagpareha ni atong Bisaya. Tungod kay ang Bisaya nga akong gigamit dire King James nga hubad. O niya, kining King James nga hubad mga igsoon, pinulungan pa ni sa lulo sa atong mga lulo sa lulo. Munang na diha makita nimo ang gugmag kalulot. Ayan kalulot, kaluoy. No? Nya sa English pod medyo lisod-lisod. Na ng mga thou, mga art, thee, thy, nga na no. So Jeremiah chapter 24 verse 1 to 3. Verses 1 to 3. Jeremiah chapter 24 verses 1 to 3. Manindog ta. Naabot na to og basa sa Okay. Abuton na to pagbasa sa verse 9. Ningon diha ang Ginoo mipakita kanako og tan-awa duha ka basket sa mga igos nga gipahimutang atubangan sa templo sa Ginoo. Human nga si Nebuchadnezzar, hari sa Babylonia, midala nga binihag ni Jeconias, ang lalaking anak ni Jehoiakim, ang hari sa Juda. Og sa mga prinsipe sa Juda, uban sa mga panday nga manalsal, gikan sa Jerusalem og midala kanila ngadto sa Babylonia. Verse 2. Ang usa ka basket dihay maayo kaayong mga igos bisan sama sa mga igos nga unang hinog, og ang laing basket dihay daot kaayo nga mga igos nga dili mahimong kanon, sila daot kaayo. Verse 3. Unya mingon ang Ginoo nganhi kanako, unsa ang nakita nimo Jeremias? Og ako mingon, mga igos, ang maayong mga igos, maayo kaayo, og ang daotan nga mga igos, daot kaayo nga dili mahimong kanon. Sila daot kaayo. Ang pulong sa Ginoo miabot pag-usab nganhi kanako nga nagaingon. Sa ingon nagasulti ang Ginoo, ang Dios sa Israel sama niining maayong igos sa nag-ingon nga ako muila kanila nga gipadala palayo nga binihag sa Juda. Kang kinsa ako magdala gikan niini nga dapita ngadto sa yuta sa Kaldianhon alang sa ilang kaayuhan. Take note ha, alang sa ilang kaayuhan. Verse 6. Kay ako mo pahimutang sa akong mga mata nganha kanila alang sa kaayuhan. Ug ako modala kanila pag-usab ngadto niini nga yuta. Ug ako mutukod kanila ug dili mutumba kanila. Ug ako mutanom kanila ug dili muibot kanila. Ug ako muhatag kanila sa usa kakasing-kasing pag-ila kanako nga ako mao ang Ginoo ug sila mahimo nga akong katawhan. Ug ako mahimo nga ilang Dios kay sila mubalik nganhi kanako uban ang ilang tibuok kasing-kasing. Og ingon sa daotang mga igos nga dili mahimong kanon, sila nga daotan kaayo sapagkat tinuod sa ingon nagsulti ang Ginoo sa ingon nga ako muhatag ni Sidikayas hari sa Juda ug iyang mga prinsipe ug ang salin sa Jerusalem nga magpabilin ini nga yuta ug kanila nga nagpuyo sa yuta sa Ehipto ug ako mutugyan kanila aron mabalhin ngadto sa tanang mga gingharian sa yuta ang ilang kadaot aron mahimong usa ka talamayon ug usa ka panultihon, usa ka insulto ug usa ka tunglo diha sa tanang mga dapit diin ako abog kanila. Og ako mo padala sa espada, gutom,
og sa mga piste diha kanila, hangtod nga sila maot-ot gikan sa yuta nga akong gihatag ngadto kanila og ngadto sa ilang mga amahan. Magampo ta. Father in heaven, thank you Lord nga karon nga kagabhion amahan. Imong ming pasabton pag-ayo Ginoo sa imong mga mensahe. Salamat kay Lord nga walay usa dinhi amahan nga mahiapil sa dunot nga mga basket. Dunot nga mga bunga. But kami tanan o Dios imong nakita nga tamis ang among pagsimba, ang among pag-ampo, paghalad diha kanimo o Dios. Salamat kaayo Lord nga this evening o God, ikaw lamang may mahimaya, mapasidunggan og mabayaw. Amo kang simbahon, awitan, amo kang giampuan og ikaw lamang walay lain Ginoo. Thank you ang imong gaho magtabon ka namo ug ang among mga kasing-kasing ug hunahuna mas mapatin-awan pag-ayo sa unsa ang imong kabubuton. Mao ni ang among pag-ampo, among gisalig gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Murag baling kusugan ni akong microphone no? Okay ni? Okay ra. Sige, salamat sa Ginoo. Salamat nga ni amo sa basket. Wa mo atong basket dito. No? Si Lord nakakita karon og duha ka klase nga basket. Unya ang sulod sa ka basket mga igsuon, mga maayo kayo hinog nga bunga sa igera. Apan ang sulod sa laing basket mga dunoton. Kining prophesy ni Jeremiah sa 24, gisulti niya ni diha sa panghitabo nga si Jehoiachin, sa English man na, iyang papas Jehoiakim, niya ang anak si Jehoiachin. So ang unang hari nga sa mga pagsulong sa hari sa Babylonia, iyang si Jehoiakim, sa ikaduhang pagsulong si Jehoiachin, o sa ikatulo kining si hari Sidikayas. Gisulti sa atong gibasa karon nga nag-ingon diha nga sa diha nga si Haring Sidikayas na ang naghari. Gipakita sa Ginoo human si Jehoiachin nadala na ngadto sa Babylonia, gipakita sa Ginoo ngadto kang Jeremias ang duha ka klase nga basket. Ang sudlanan ang mga sulod sa maong basket naa siya sa atubangan sa templo. Ang una nga basket mga hinog kaayo og tamis. Daw unang abot. So kung maghisgot gani kag unang ani, tambok pa kayo ang bunga, tama no? Lami kayo no? First fruit. Pero ang nakita dito, lami nga kanon, ang nakita sa pikas nga basket nga naa gyapon ni sa tubangan sa templo, mga bunga gyapon pero dunot na kayo. And we know nga agsa niaging agsa Domingo, ang ato nga gihisgutan is ang the divine protection and discipline ni Lord. He said, "And I will dwell in the house of the Lord forever." Nga pwede di nga ni ata dinhi sa templo mga igsuon pero bilong ta sa mga daoton nga bunga. Baho. No? Karong adlaw wala ko nag-expect because gitawag man ni kay sukad kagabi na ay fasting and karon pod gipadayon. Wala mi klase kay ga dito rami ga fasting mi nya. Gracias sa Ginoo basta naadyo ng mga pag-ampo, mga pagpuasa, i-expose ni Lord ang mga buhat sa kangitngit. Munang pasalamat ko sa Ginoo nga nagmadaogon pod sa mga counseling nga nahimo. No? Nya kay nganuman tungod kay dili nato malikayan. Nga bisan tuod naan nata sa presensya sa Ginoo. Daw sama gyapon ta og bunga nga naa sa sulod sa basket, naa sa tigom, naa sa templo. Unya dunuton na di ay. No? Di mapuslan. Munang si Lord nagaauhag sa kadausan nato nga kinahanglang mapuslan kita. Amen. Kinahanglan ta nga mahimong bunga nga kanang malipay siya. No? Siya nga nagapangita og bunga ngadto siya sa kuyog ang mga tinun-an samtang naglakaw sila paingon sa Jerusalem. Nakita nila ang kahoy sa igira nga way bunga. So salamat sa Ginoo nga naa nakakaron. Ikaw ang bunga nga kalipay sa Ginoo. Palakpakan nato ang Dios. Thank you Lord. So iyang gisulti pag-ayo nga ningon siya nga kadtong mga hinog nga bunga iya man gi-explain. Ingon diha sa
Pagpangutana unsa iyang nakita, iyang gi-explain nga kato na ay duha ka basket nga na ay duha ka matang sa klase nga bunga. Nay bunga nga daot to, napoy bunga nga laming kanon. And gi-explain to ni Lord kung unsa kato. Ari sa verse 2, one basket had very good figs. Usa ka na ay maayo kaayo nga bunga. Even like the figs that are first ripe. Bag-o nga kanang unang hinog or unang ani. And the other basket had a very nafty figs. Kanang sansang amoy. Oh, tama ba na? Ha? Baho siya. Daot na kayo. Which could not be eaten and they were so bad. Dili siya makaon. Pwede di ay no? Nga naauntay mga tao nga dunay potential, pero dili siya mahimo nga mapahimuslan sa niya nga tag-iya sa siya, ang Diyos nga tag-iya sa tong kinabuhi. Tungod kay compromise or nahimo nga daw sama sa daot nga bunga. No, pwede di eh. Unya ningon sa verse 3. Then said the Lord unto me, what sayest thou, Jeremiah? O sa imo nakita? So iyang isulti ito. And then in verse 4, again, the word of the Lord came unto me saying, verse 5, thus says the Lord, the God of Israel, like this good figs who will I acknowledge them that are carried away captives of Judah. Hala, wait sa, temsa, minaw og ayo. Ingon si Lord, kining mahimong mga nadakpan or dinakpan nga dadon ngadto sa Judah. By the way, ang ato day na limot kog sugilon sa atong pagtuon karon giuluhan ni siya o God is in control. No? God is in control. So sila nga pagadadon ngadto sa Judah, mga dinakpan sila. Sila tawgon og daw mga maayong bunga. O unya maksabtan na to. Ngano ka? So I have sent out in this place into the land of the Chaldeans for their good. Kining yuta sa Chaldeans, kining mga Chaldeans, ging sakupan ni sa Babylonia. Ang Babylonia this time mao'y pinaka-powerful kaayo nga king. Bisan ng Egypt, gakurog ang Syria, kurog-kurog na ani nga time, na under na sa Babylonia. In verse 6, for I will set mine eyes upon them for good. Kay bisag tuwa na sila dito, ang akong pagkanunay sila, dili sila makaikyas sa akong pagbantay kanila. No? And then ingon siya, and I will bring them again to this land. Unya, mabot niyang panahon, dadon ako sila balik. No? And notice nga, before ta mo abot aning chapter sa kinabuhi ni Jehoiakim, Jehoiachin, and Zedekiah, niagi pa ni sa time ni Jehoshaphat. And si Jehoshaphat may anak nga si Manase, may anak nga si Amon, puro po nahimo ning hari. Si Jehoshaphat nangalagad sa Dios, ang iyang anak grabe kadaotan si Manase og gipuno niya Dios ampel ang mga templo. May mga templo karon, mga chapel, may mga Dios. No? Gipuno niya og sungot na kayo ang Ginoo ani nga time. So namatay si Manase, napulihan siya ni Amon, ni isamot. Gihugaw-hugawan gyud niya. Mao na nga pagkanatawo na si Joash, naningkamot si Joash nga mabalik ang si tawag ana kanang dating Juda nga nag-ila og nagsimba lamang sa Ginoo. So sa dihang nakaplagan niya ang basahon ngadto sa templo kay ang iyang sugo ningong kuhaa ang mga halad ngadto sa templo ug kining simbahan nga kini nga templo nga naguba kayo ato ning ipatrabaho. Ato ning ipabalik, unya ipagipaguba niya ang tanan mga halaran sa mga Diyos, ang tanan nga mga dapit nga sakunon sa mga tao, gipanghurot niya papulpog. Gipaguba niya, unya gipabasa niya sa tibuok katilingban sa tanang tao na muyo sa Juda, ang balaod sa Diyos nga nakaplagan dito sa templo, tungod kay duha ka gingharian or duha ka hari ang milabay, wala na gitagad ang mga pulong sa Diyos. Sa pag-abot ni Joas, iyang gitagad ang pulong sa Ginoo, gibuhat niya kung say matarong atubangan sa Ginoo, but sad to say, naka-pronounce na si Lord og judgment, og di na mabag-o. Huma na si Lord, naka-pronounce na siya og judgment, nga niingon siya, kining yuta sa Juda, may sama ni sa yuta sa Israel. Papahawaon ko kamo, dinhi sa akong yuta. Iyang giingnan ang niingon ang Ginoo ngadto
sa mga taga-Juda. And that is why nga pag-abot na ni Jehoiakim nagbuhat na pugdautan. Pag-abot ni Jehoiachin ni samot. Si Jehoiachin mubo lang kaayo ang iyahang kapanahunan sa paghari. Mubo lang kaayo. Nga naman, wala siya kaagti og 5 ka bulan. Gisulong na sa taga-Babilonya. Gidakop si Jehoiachin, apil ang iyahang inahan. Ang tanan nga mga harianong banay, ang tanan nga may mga alam, katong giingon dihang manghimuay og mga espada, manghimuay og mga bulawan, mga gamit nga mga bulawan, mga panaksan, gipangdala to tanang mga may kinaadman. So atong makita nga kung tuan na ka ang picture nimo, kung tuan na ka dito sa Babylonia, ikaw karon si Esther, ikaw karon si Daniel, ikaw karon si Ezekiel, ikaw karon si Misha, katong nadala dito. Kaya sa istorya naman to nga naa sila sa Babylonia. But this kani presento ni kanang panghitabo nga nakita sa mata ni Jeremiah nga ang judgment ni abot na. Human ni gi-proclaim ni Lord dito sa time pa ni Joas. And listen to this. Dunay mga maayo nga bunga nga gisgutan dire, sila nga mo-surrender og magpailalom sa gahom sa Babylonia. And makita nato dire nga nganong moingon man ning Biblia dire nga dadon sila ngadto sa dapit sa Babylonia sa Kaldan alang sa ilang kaayuhan. Halaka. Imong makita dire nga mga ginapos ni sila, magbaktas ni sila, ginakastigo sila, gipanglatigo, pero para diay ni sa ilang kaayuhan. Oh, sabtan nato nirog ayo. But dunay usa ka basket diha. Okay, so ato sang padayonon ningon diha pagsulti. I will not and not pull them down, and I will plant them. So I will build them and not pull them down, and I will plant them and not pluck them up. Tukuron nako sila, paligunon nako sila, paligunan nako sila, ug dili sila pagatumpagon. Itanom ko sila ug dili nako sila pagaibton. Listen to this. Tan-aw sa nako. Nagsubay ko kagabi and na-bless kayo ko nga naminaw sa history. Nami po dahil nang maminaw ka or magbasag mga history. Ang Roma, sukad masukad kanang maghisgot kag kabahay gera, hangtod karon wala na sila napilde kabahin sa gera. No? Sa time sa mga colonization, kita dire nagkat-on tag pinulungan nga Spain. 1, 2, 3. Nga na no? Spaniards tungod kay dugay sila puyo diri sa atoa. Gani ang mga lawom nga Bisaya gikalimtan na di na kay hibaw mo sabot ning atong mga bag-ong tubo karon. Ngano man tungod kay og kinsay nagpuyo dire nga mas dugay-dugay maoy atong nangakat-unan ang ilang pinulungan. Nasultian ta mo sa diha nga magpabilin ta diha sa Ginoo unya ang pinulungan nga langit nun nga maong yang pulong kanunay natong madunggan maupo ni ang atong makatunan. So kining Roma wala sila ipildi-pildi. Tanan nga ilang nga gera kulba ni sila. Unya mahadlok ang mga tao nila tungod kay kung makabuhat gyud kag against sa government, torturon jud ka og taman. And that is why ang pinaka makauulaw nga torture nga kanang pinakadako kag sala nga nahimo kana gyung ilansang ka sa krus. And si Jesus wala siya nahimo pero gilansang gyud sa krus. But unsay nahitabo? Sa tanan nga gera walay makapildi nila pero sa ilahara mismong kaugalingon bisag kinsa pang nasura ang musulong nila, di gyud mo daog sa gera, bisag unsaon. Isog kay ni ilang mga sundalo. No? Makita kay na sila kanang mga babae nga kusgan. Kusgan. Nya na bana siya nga luyahon. Kuhaon niya na ng bayhana. Unya mangita siya laing kusgan pod nga mga lalaki. Kana sila maoy i-breed kay ang anak-anak himuong sundalo. Ha? Kunang grabe kayo gud sila ka powerful, pero kabalo kag unsay gitagakan sa Roma. Corruption from within. Spiritually corrupt. Maura na gikahagbungan nila. Munang ayaw naka problema unsaon ang China, unsaon ang mga dagko kayong nasod.
Kay og naay korupsyon sa sulod anang nasura, spiritually nga pagka-corrupt, muhagba ra nag-iha. And I tell you nga bisan gani kini nga ministry. Kung dili ta magbabinantayon ani, makasulod na ang corruption ani sa suod, makorrupt na ta spiritually. Bisan pag-unsa ka dako, bisan pag-unsa ka muabot naglibo ka buok ning naa dihang nagsimba, pag makasulod na kay ng spiritual corruption, sigurado na nang wala na. Tagak na, guba na. Wala sila pildi-pildi. And pareho aning Israel, sa time ni Joshua, sa time sa mga judges, sa time pa ni Moses, nagpadong pa sila aning yuta, wagay, tanan gakurog, gakahadlok. Even the time of giants. Katong mga giants nga ilang giatubang, my goodness, pansit lang sa ilaha, bihon lang sa spaghetti lang gipang snacks nila, binignit rato nila, strong kayo sila. Pero sadyang niabot na ang spiritual corruption, spiritual decay, kanang kahugawan sa sulod sa ilang nasod, mauna ni ang nahitabo. Nawala na ang depensa. You know, last Sunday on sa igisgutan na to, divine protection and discipline. Gibutang ka ni Lord sa iyang pasibsibanan, like the Israelite, gibutang sa Kanaan. Flowing with milk and honey. Kung maingon gani ka pasibsibanan ni Lord, abundansya. And then gitabunan ni Lord sa iyang gahom. Gikontrol niya ang mga nakapalibot nga mga nasod. Nga daw kontra ni niya pero wala niya gipapahawa tanan aron nga kinipod nga mga nasod nga nagpalibot sa iya. Maopoy manalipod aning mga Israelita sa mga mananap nga manukubay. Muna atong gisgutan sa niagi, tama? Munang ingon diha, God is in control. Bisan pa ang kaaway. Di na makabuhat ni mo bisag unsa. Gunita na ni Lord. Kaya ni Lord, di na control ni Lord tanan. Even in the life of Job, ang gipakita girito, God is in sovereign control. Ang mauna siya, sovereign o control. Mauna. Wala na yung maka-usub anak nga gahom nga gipanag-iya sa Diyos, nga siya yung mag-control. Today, surprise kayo ko sa balita, kay akala dyan ako, okay na to si Pastor Bong. Nya natinga ng daghan na kaayo nga post kay fasting mi wala mi ga-open og tagsara kay mi maka-open. Yan, wala namatay ko no kaganina. Yan nagpray ko sa Ginoo, Lord, ang ministry mas malig-on pa. Na ay Joshua nga mo barog ug wa na si Moses. No? So balik ta, nahitabo ni tungod kay grabe na kaayo. Si Joas, grabing panghinlo ni Joas sa nasod. Ang napuli niya nga mga hari, grabe pong paghugaw-hugaw. That is why si Lord, alam na alam ni Lord because all-knowing siya, kabalo siya kung sa'yo maabot. Joas, mahitabo na gyud ang judgment. And hilak si Joas, Lord, nga naman, mahitabo na ang judgment. Kabalo ang Ginoong inikawalaan niya nga hari. Mupuli na pod ang mga hari nga magbuhat og mga dautan sa iyang atubangan. And nakumpleto ni Lord ang 70 years nga rest nga wala ginila gipapahulay ang yuta. 492 years. Si Lord nagpailob sukad ning mga harian ni sulod diha. 492 years wala gyud nila hatagig kapahulayan ang yuta. That is why in every 7 years usa ka tuig ana pahulay unta wala silang misugot. So giihapto ni Lord pag abot og 70 years mao na niya ang time Jehoiachin and Zedekiah. Si Jehoiachin gidakop o gidala dito sa Babylonia. Mubo lang kayo ang iyang kapanahunan sa paghari. Mubo lang kayo, 3 months. 3 to 5 months siya. And then nahimo na siyang dinakpan o dalon, gidala na siya sa Babylonia. But samtang nahimo siya nga, gidakop na siya, mauna na nahitabo. Uban ang iyahang mga harianon nga mga kaniyang kabanayan, katong mga may alam, may mga skill, gipangdala na sa Babylonia, kay mapuslan man to sila. Si Jeremiah, nibuhi og pulong nga mo comfort nila. Ipagawas tamo ani, kay ako ning hinluan. Ang naitabo manggod, kamo nga nagsalig pa nako, nagila pa nako, nga nahabilin nga mga katawhan nga nagila pa nako.
daw sama mos maayong tanom nga nagtubo karon sa dapit nga daghang sampinit. So ang akong himuon, tungod kay habog naman kayo ni nga sala, habog na kayo ni mga sampinit, hugaw na kayo ni nga dapit, kuhaon una tamo, ibutang sa dito, kay ako ning hagbasan, daruhon, dauban. That's for your own good. Maudi ay, nga ningon si Lord, that's for your own good. Para ni sa inyong kaayuhan, ayaw mo kabalaka, kay bisag naa mo dito sa Babylonia, ang akong mata dili mo lingew. Magbantay ko ninyo kanunay. I know, ikaw Daniel, ato niya ka sa langob sa leon, akong mata naan mo. Mishak, Shadrach, and Abednego, isugnod niya mos kalayo, akong mata naan ninyo. Ay mo kadlok, this is for your own good. But nga naman, time na to nga disiplinaon ni Lord ang nasod, ang Israel. Pero kining naaslaing basket nga giulagway dire, mga tao ning musupak sa Dios. Hello, God is in control. So kung musupak ka sa pagkontrola sa Dios, sigurado ka, taga ka. Giingon na daan dire nga mura sila og mga baho, giulod og dili na mapuslan nga mga bunga. Some of them mudango pa na nanagan paingon sa Egypt. Now listen to this. Dunay usa ka ato ta sa 2 Kings. Ang 2 Kings dunay usa ka pare nga nagpronounce siya igsuon nga ayaw mo kagool kamo nga madala dito sa Babylonia kay kaayuhan na para ninyo pareha sa gisulti ni Jeremias. Makita na siya mga igsuon sa naghinapos nga bahin sa 2 Kings. Ato tanawon. 2 Kings chapter 25. 2 Kings chapter 25 verse 24. Ningon diha. Verse 24, and Gedaliah swore to them, unto their men, and said unto them, fear not to be the servants of Chaldeans. Ayaw mo kahadlok nga ulipunon mo ani nila. Dadon mo dito sa ilang dapit. Ayaw mo kahadlok. Dwell in the land and serve the king of Babylon, and it shall be well with you. Lakaw mo, puyo mo anong yuta, unya alagarin niyo ang hari. Kay, para na sa inyo unyang kaayuhan, wala na'y problema hon, anak. Later on, masabtan unya na ninyo. Pag-abot sa panahon, masabtan unya na ninyo. But unsay naitabo, siya nga nagprophesy para sa kaayuhan, gipatay pa hinuon siya. Tanawang verse 25. But it came to pass in the 7th month, Ishmael the son of Netaniah, the son of Elishama, and the seed royal came, and 10 men with him, and smote Gedaliah that he died, and the Jews and the Chaldees that were with him at Mespah. Gipang patay man hinuon eh. So kini sila mauni ni against ni supak sa sovereign control ni Lord. Ni supak ba? Kabantay ka ng disiplinaon ka unya musukol noon ka? Mauni sila. Mauni. Gitry nila og panalipod ang ilang kaugalingon. Sila ning gisgutan dire. And in verse 26, and all the people both small and great, and the captains of the armies arose and came to Egypt, and they were afraid of the Chaldees. Sila tong giingon nga managas Ehipto. Mga daotong bunga. Dili mo sugot nga disiplinahon. In verse 27, and it came to pass in the 38 years of captivity of Jehoiachin, king of Judah, in the 12th month of the 7th and 28th day of the month, the evil Merodach, king of Babylon, in the year that he began to reign, did lift up the head of Jehoiachin, king of Judah, out of prison. Tanawa.
Gidakop ni si Jehoiachin, nya gipriso ni dito sa Babylonia, pero niabot ra gyud ang panahon nga kini si Merodach, king sa Babylon, gipagawa siya. Gipagawa siya. Unya sunod unsa nahitabo sa verse 28, and he speak kindly unto him. O lami na siya. Nakigsulti siya, iyang gipakigsultihan ng hari, and set his throne above the throne of the kings that were with him in Babylon. Hala ka. Daghan man ni silag mga hari. Pero kini si Jehoiachin, dinakpan niya nga hari sa Babylonia, iya karong gi-left up. Nadili nimo ma-realize ba kanang dili pa nimo kaya nga huna-hunaon pag-ayo. Sa panahon nga nag-encounter pa ka sa maong kaguol, kabugat, kasakit, problema, katalagman, mga pagsulong sa kinabuhi, di pa na nimo murakag makaingon na unsa man eh. Because wala nimo nakit-an og unsa di ay ang plano sa Dios, unsa di ay ang outcome ni ana. Mao man gani nga gitudluan ta nga sa panahon sa kalisod, problema, mga balatian, katalagman, kawaladon, magmapailubon tang mosalig sa Ginoo kay siya ang God nga nagkontrol. Kung ikaw ni Jehoiachin, ma-discourage ka ani 3 months ra kung naghari, nainganin ako dayon. Ani giimo pa kung kuan Lord unya mo ngani ram di ay. Kay dili mo sugot si Lord nga si Joseph magpabiling piniriso. Human si Joseph nahimong piniriso, nahimong governor. Hindi magpabilin si Lord. Dili magpabilin nga si Jehoiachin naa sa prisuhan. Human sa iyang kahimtang nga grabing ka makaluluoy, giisa siya. Ingon diha pagsulti nga gipahiluna siya sa dapit. No? And set his throne above the throne of the kings. Mo sabi ni nahitabo sa atong Ginoong Hesus. Gipakaulawan siya, gipatay og gilubong. Pero gikan sa lubnganan gibayaw og naglingkod karon siya sa tuo sa trono sa amahan. Og siya karon ang gitawag og King of Kings and Lord of Lords. Amen ba? Sa verse 29, and change his present garments. Tanawa, powerful kayo ni. Ingani si Lord. Grabe si Lord. Di ba ka ng mga piniriso magsuot na sila orange nga naay pink at tatak or sa atubangan detainee? Ha? Nay number, unsa ay number nimo? Ningon diha nga gipagawas siya sa prisuhan o giilisan ang iyahang bisti gikan sa pagkapiniriso paingon sa pagkaharianon nga sapot. Di ba ikaw ug ako nagbisti man tag pagpakadaotan? Nagbisti ta sa atong mga bisyo, sa atong mga pagpakasala, sa atong mga kinaiya. And karon gusto ni Lord ang hari sa tanang hari nga hubuon na sa imo og bistihan ka karon sa bisti nga Dios non, Kristohanon, alagad sa Ginoo. Hubuan ka ni Lord ana nga bisti. And pulihan ka ni Lord. Nagbisti ka ni adto og garbo. Gihubuan ta ni Lord sa garbo o pulihan ta karon sa kasing-kasing ang bisting mapaubsanon og malagaron sa Dios. Amen? Duta jud kayo. Unagan kayo nag-confess ako, nag-confess ba nga pastor mo na kung makahuyangon mo niya kung sala. Nugaya makang nisugilon ana. Ako na guning isugilon sa Ginoo. Listen to this. Ganang time nga moduol kas Ginoo. Ang yawa, i-condemn ka niya. So, lami kayo ang imong confident nga moduol kas Ginoo, musimba ka karon, moampo ka karon, inig time na nga mo ampo ka, ingnon kas yawa. Ag imong gibuhat. Murag agpato. Kaysa nakahinumdum ana. No? Pato mo'y pasanginlan. Nay usa ka patong palangga kay amahan, dunay duha ka babaeng magsuon. Ang maguwang gasigig bato-bato niya, naigo ang pato na matay. So pag uli niya, sige siya, wala niya gitugan sa iyang papa, gitaguan niya ang pato niya. Asa magpato? Nara dito pa. Gipakaon na. Pakaon na. Namatay na dahil ka na ulo pag bato-bato niya. Niyang manghod, nakahibawang namatay ang pato.
Susuguon tong manghod sa iyang papa, day. Rachel tong manghod. Panghugas dito. And then mukihat dayon sa siyang ate og moingong, Papa, si ate ray manghugas, mirian yang ate. And then moingon ta yang ate nga, ikaw may gisugo ni Papa. Ate, agpato. Oh, ako ray hugas pa. Tanang trabaho na himong iyaha tungod sa pato. No? Nadugay, gikapoy na gyud siya, and then hilak na gyud siya. Papa, gikapoy na gyud kayo. Ako atan ng trabaho. Sa tinuod lang. Tanang trabaho sa akong manghod, akong gitrabaho, aron dili siya musugilo nimo nga ang pato nimo ako napatay. And then ingon niya, Papa, oh, okay lang na, palit lang tapog bagong pato. Wa man di ay problema. Na inga naman ta kanunay, magsige mangutag, tago-tago. Karon naman na nimo gisugilon. So, need ka, yes, pwede rang mo duol dito sa Ginoo kay giingon naman na sa Bible, 1 John 1:9 nga, duol dito sa Ginoo. Mupasaylo siya, matarong siya, mupasaylo. Pero ang problema kay nigduol nimo, mingon na mangyawa, muna imong gibuhat. Sumulos na, maglak na ka og confident nga moduol sa Ginoo kay ang isulti siyawa nimo ang imong binuhatan, and then pag nakadungog ka na, mahinumduman nimo ana, murang makaingon kang nag-uol na ko ang Ginoo na isala nga nagbabag. Daghan na kagihuna-huna. Pero sa tinuod lang, wala nagdumot si Lord nimo. Ang yawa, magsige lang yun na siya, pahinumdum mo sa mga nang labay. Kasi siya ganang moduol ka niya. So pag niwik na ang imong confidente, nakaganahang moduol sa Ginoo, di na kaganahang mo ampo, hangtod nga mangita, nakaglaing butang nga anak, nga kalingawan nimo. So mo nang gi-confess nimo, tingala ka. He said, Pastor, ug wala pa nako nagisugilo nimo, nawa na. Magsige og dala. Human niya nasugilo na bugat ang iyang kabugat. Nakagawa siya nga murag dili na siya guilt, nga gaan na siya nga mo na iyang gibati. Ako na po'y nabugatan. Lord, ngana mo na. So at least nasugilo nimo, parang kabalo ka unsay mga tambag, unsay iampo, unsaon ka. No? Kaya bisan pag powerful ka kaayo sa gawas, pero sa sulod na anay korupsyon nga naitabo, sigurado dyan na. And then because we are under the sovereignty of God, God is in control. Naa siya'y pamaagi nga himuon. Pero sometimes musupak man ta sa pamaagi sa Ginoo, musupak man ta sa control sa Ginoo, ug mo'y makaingon nga maratag mga daoton nga mga bunga. Sa time ni Jeremiah, ang pagministry ni Jeremiah, mausap ni ang kapanahunan sa time din hina, sa naghinapos na ang sugilanon sa Southern Kingdom nga mao ang Judah. Because kini nga last king si Zedekiah ang hari. Katapusang hari. Siya ang katapusang hari nga naa dinhi nadala. Naghari sa Judah. And then, niabot na ang final judgment ni Lord. Tulo man to kasulong. Una, ikaduha, ikatulo, hurot na gyud, wa na gyud nabilin. Then, ang judgment ni Lord pag yun ato, ang mahibilin, mamatay sa sakit. Ug na pa siya mahibilin, mamatay sa espada. Ug na pag yun, mamatay sa gutom. Ug na pag yun, wa gyud kapaingnan. Munang mas nindot magpailalom ta sa gahom sa Dios, sa pagkontrola sa Ginoo. Kay bisan pag unsaon natog langoy-langoy, tambling-tambling, unsay mga pamaagi nga itong naibawan, kung against na sa pagkontrol ni Lord, daot na ta nga bunga. Kabalo mong unsa ng daot nga bunga? Di na naman istil nimong dukdukon arong malata na. Ayo, dili na naman istil nimong galingon, dukdukon, yatak-yatakan arong madugta na siya, pasagdaan na nimo siya, madugta na kay na ay daot sa sod. Munang ingon diha nga, the corruption is in the inside. Nangyayari sa akin, nangyayari din sa iyo, sa ato tanan. Usa kabuok lang uod na bilin, wa na. No? Ang ako nga mamatigtanon mig kamatis sa una, las dos pas kadlawon latoson na mig pukaw kay pabubuan ang mga kamatis before may mangumpay.
So dapat alas 3, alas 4 human na migpamubo sa mga kamate, sa mga tanom, kay mangumpay pa man para sa magkuha pa mig pagkaon para sa mga baka. Unya after that magdali-dali na pod kay managan mangiskwela pa mi. Gi kag eskwela magdagan na pug uli. Unya ingon jud si mama, sige, anihon na ninyo. Kanang kamatis tuyo ka jud og ayo tan-awag na ay puntik nga itom kay nanay ulod ayaw isagol. Nya kay kadali man tag dula. Lamim kay nang dula. Hinga na nitong pag wala si mama paspasag kuha tong naas basket, butang tanan pagkaugma ng baho ng uban. Lapsa nas mga ulod. Samutang mo hinog-hinog na, magdali sa duwa. No, I tell you, wala to siya hilabti, wala to siya dukduka, wala siya gigaling parang madugta. Pero naanay korupsyon sa sud niya, naanay uod dito. Ikaw ug ako, bisag di pa kahilabdan sa imong isigkatawo, bisag di pa kalibakon sa imong isigkatawo, kung naa na kay garbo, murag, siging gahuot imong dughan. Bisag way nang hilabot, basig gilabtan ko, ha? Bisag walay ka istorya, basig istoryahan na po ko aron. Basig! Oh, nga naman na. Nanay daot sa sud. Nanay ka istorya dito ni Agir. Abi pa lang. Kay basig na niya sila ikasulti, naay daot sa sud. Mas mabuti pa yung 10 lepers in Luke chapter 17. Kaysa diyang daot na kayo sila, outside daot na kayo sila. Pero ang ilang sulod, naapay maayo nga mosalig sa Ginoo. Doon ay mga tao nga lami kay tan-awon sa gawas, pero sa sulod bulok na bulok na bulok na. Giuod na. Nasultian lagi ka na ako, bisag pagway mangilabot nimo, bisag walay mo bikil nimo, bisag walay tawong magmusaghid nimo. Pag naa na kay daot sa sulod, sigurado na ka. Matingar ka, magilti ra kag kalit, mabugatan ka, mohinuktok ra kag kalit, di na mamilok. Mukalit na lang og murumuro na lang mong dagway nga mura kag mahadlok putang mutagad ani niya kay basig insulto ta. Nga naman na anay bulok sa sud. So, tungod kay ilalom man ta sa sovereignty ni Lord, doon na siya paagi parang mahinlo ta. Sama ani nga ang yuta karon sa Israel, dunot na kayo, God is in sovereign control, iyang kuhaon mo karon, hinluan ako ni. One day, ibalik ta mo ani. Makatukod gyapon kamo ug dili na kamo ibdod. Tagaan mo na ko kasing-kasing nga mo ilan ako. Unya, grabing plano ni Lord. Pero kung ikaw si Jehoiachin mo dili pa ka makasabot. Ganong ningon ani man, ganong ningon ani. Pag abot dito, ang gisulti sa propeta, ang gisulti sa mga alagad sa Dios, dili mao inahitabo nimo kay naabot ka dito, gipriso makaluluoy. But ningon diha after 7 years, gipagawa siya. Unya gipahilo na siya sa dapit nga medyo labaw sa unang mga hari, sa ubang mga hari. Grabe no? Ingana si Lord sa ato Munang ako ning awhag nato nga mga kaigsuonan dinhi sa Lourdes. Ikaw ug ako nagkalain-lain ang atong mga kahuyangon. Wa joy tawong walay kahuyangon. Naa diha, sige kay kuwag lansang natong martilyo, ilansang nato karon dayon. Si Jesus ramang yoy walay kahuyangon nato. Ang atong Ginoong Hesus ra maoy walay problema maghisgot kag sala, pero kitang tanan nga mga tao naagyud tay tagsa-tagsa ka mga kahuyangon. Hello? Oh, ato o kamo mga batan-on. Sige. Unsang mga website inyong gipang open, unsay naa diha, unsay inyong gipang tan-aw. No? Sulayon natog search ang mga history sa inyohang. Kay mo appear ba na? Kaya mag-search ka dito, mo appear na siya inignaay sunod nga mo gamit sa cellphone, mag-search siya, mo pop up po to, mo gawas po tong imuhang unsay imong i-search. Munang may bawon, wait sa kisa gagamit ani. Ayay, katanaw kag kuan.
Gatanaw ka. Kamay gagamit ani alangan itong hara ni dire. Kay mo gawas mo na. And muna mga igsuon, tungod kay nakalanlain tag kahuyangon, kitang-kita na ni Lord nga sa sud na anay corruption, tungod kay He is the God who is in control, mailalom ka karon sa iyang gahom. And sa gikaingon ko na, may bunal si Lord, do na pagayod siya sungkod, do na pagyod siya lana. Eh so medyo sakit-sakit. Gani niingon pa dito nga kung ikaw kahoy sa John chapter 15, pruningan ka nga pagkasangaron ka mamunga. Kabantay ka kung sanga ka, doon na bahin sa imuhang moaksyon na siya glaya, nangauga na ang dahon. Then kung dili ra na siya pulungan, dili na siya putlon, magkalaya, hangtod nga moabot na gyud na siya sa punuan ang iyang kalaya. Munang kinahanglan siyang pruningan. Katong moaksyon naglaya nga sanga, nga bahin pud sa laing mas dako nga sanga, putlon dayon to kay mukuya na pa to. Putlon to siya. So si Lord ingon ana, ang pamaagi sa Ginoo sa atoa because He is sovereign man siya nga pagka Dios atong kinabuhi. Hinluon ta niya, but listen. Paminaw pag-ayo. Mga igsuon sa panahon nga hinluon ta ni Lord, i-process ta ni Lord painful. Sakit. Sakit kayo. Bugat. Di ka komportable. Muna I tell you, paminaw pa kayo, kung karon komportable pa kayong gahimo o mga sala, pagbantay lang yun. Kaya ang process ni Lord, inigtangtang niya ana, sakit sad na siya. Bugat. Di ka komportable. And I tell you, sabi niya, Pastor, dugay na dyan ni kayo. Ngay nga ni ko, dugay ni kayo nga ni ko. I said, yes. Unya, bisan tuod nagsugod na kong pangalagad sa Ginoo, mao gyapon. Yes, of course, I understand. Sa gidugayon sa sala nga nagpuyo sa imo, dili po na ing ana kadali nga mo give up. Nga mo biya lang siya nga salaa. Pagsulod dinhi sa mga Amerikano, nagkat-on tag English. Musulod dinhi ang Koreano na tanan ang pinulungan, maabdan pagpila ka henerasyon, usa ang pinulungang English mawala. Tanawa nagkawala na ning atong pinulungan nga Bisaya. Ang yung hasayo mo'y napuli. Pulihan ang mga pinulungan nga banyaga. Nga naman, ilabi na kung ang nasod nga nisakop na to, nipuyo sila sa atong nasod ug dugay nga mga kapanahonan. Magkawala ang ato ang pinulungan o ang ilang pinulungan mao'y magkadaghan. Tama? Inga na sa mahitabo sa ato kung ang sala dugay nang nipuyo sa ato na exercise na nato, dili basta-bastang diha dayon mawala na. Munang painful ang process. Hello? I tell you, kung naaman pod o galing mga medyo confidential kaayo nga issue sa imong kinabuhi. Ayaw pog patakag panugilon, abi kay Kristohano ni, sugin lang ako ni ayaw. Kadita parihag level nga kanang mo sugilon kaniya kaingon kag tubo na ni ka. Luoy-luoy na nimo. Maong ba? Sige lang, iampo sa Ginoo. Mas tinuod lang hukman ka ana. Muna ako siyang ginan, ayaw na og i-share. Ako'y katapusang dunggan ana. At least nagaan na kakaroon. Mag-pray ko sa imuha. Sabi sa kinsa na lay, panugin lang. Ingana na siya. Time nga mag-counseling ta, ingon ana gyud ang mahitabo. Sige lang, ana. Inaapo ko ipang counsel nga ayaw dyan na nang ipang-share sa uban. Bago ra gani kung nag-share to, ana naabot na. Bago ra gani kay ayaw na nag-share sa uban, naabot na sa uban. Especially og mga kahuyangon sa unod, ayaw gyud na. Confidential kayo na. Magamit na sa kaaway. Munang mangita gud pud ta mga igsuon og kanang naang makabalog yun ta nga kini ato yun yung masaligan dyan eh. Na? Naapabata? Taod-taod na siya ang kapuyo diya. So si Lord kay powerful man siya, gamanan man siya, naa siya'y trabahoon. Now, sultian mo na ko,
ang nahitabo ni Jehoiachin ug sa uban pa nga mga Israelita, nga mga Hudyo, nga misugot ug midawat sa disiplina ni Lord. Dadon ko kamo, wala man ninyo papahulaya ang akong yuta. 70 years na. Pagawson ta mo ani aron ang akong yuta makapahulay 70 years. After 70 years, dadon ta mo balik. Ikaduha, wala man ninyo buhi ang inyong mga slave. Pag-abot sa panahon sa ika-7th year nga rest, wala man ninyo pang buhi. Mahimo mong slave tanan ngadto sa Babylonia for 70 years. Ikatulo, kay giingnan ta mong dili magsimba sa minugna sa kamot sa tao mga Diyos-Diyos. Musimba man gyud mo dito mo sa Babylonia. Kay ipanglawog mo sa leon, ipanghusugba mo sa kaayo, kung di mo muyukbo sa minugna sa kamot sa tao. Tan-aw na to, di mo mingawon nako. So wala gipasabot nga ang pagkagamhanan ni Lord, gipagawa sila sa dapit, gipasagdan na sila ni Lord. Gani, mas labaw pa silang giatiman ni Lord sa dito na sila sa dapit sa Babylonia. Kita na to ang mga leon perting gutoma. Pero sadyang gilawog na si Daniel nga to sa mga leon, wala siya kana sa mga leon, kaya ang tanaw siguro sa mga leon, sabon, hindi ni makaon, bula, taan ni gato ni kanon. Isi nga na ang protection ni Lord. Ayo, God is in control. But sultian ka na ko adto tas mga dunot nga bunga og kinsa ni sila. Pagkawala ni Jehoiachin, ingon nga hari, nag-install ang hari sa Babylonia og temporaryo nga maoy hari sa Juda. Ang Juda ani nga time wala na dili na kapuy-an og mga Hudyo, mga unsa pa diha. Puy-an ni sila karon sa mix nga mga tawo sama sa Israel. Kaya ang Israel gipapuy-an man tog mga taga Babylonia, mga taga nagkalain-lain ang gipapuyo dito. Kaya mga Hudyo dito, na, gipangkuha na. No? Munang sa time ni Jesus, no, moingon tong Samarianhon nga, Samarianhon ako, Hudyo ikaw. Ngano mangayo makanakog tubig. It means, balaan mo, kami hugaw. Anong paduol ka nako? Nga na, bitaw? Mo na rason. So, sa time na nga si Zedekiah, kini nga panahon, gipakita og ayo sa Ginoo, unsay dangatan aning gitawag og mga dunot nga bunga nga naa sa sulod sa usa ka basket. Kinsa ni sila? Mga tawong dili magpailalom sa disiplina sa Ginoo. Mga tao nga dili magpailalom sa disiplina sa Ginoo. That is why ang ato nga prayer mga igsuon personally sa ako Lord, latos og unsa manggaling Ginoo, modawat jud ko. Basta kay imuha nga kabubuton. Sabta na to? Oh, tanawa. Atras na. Sa 2 Kings chapter 25. 2 Kings chapter 25, verse 1. Diya tasugod basa, tanawa. And it came to pass in the 9th year of his reign, in the 10th month, in the 10th day of the month, that Nebuchadnezzar, king of Babylon, came, he and all his host against Jerusalem, and pitched against it, and they built forts against it around about. Gidala niya ang ihang dili maihap nga mga kasundaluan, gilibutan nila karon ang Juda. Kinsay hari ani nga time, ang last nga king, si Zedekiah. And by the way, kinsa man ni si Zedekiah? Si Zedekiah gi-install lang diha atras tas 24 verse 17. 24 verse 17. Ingon diha chapter 24 verse 17, and the king of Babylon made Methaniah, his father's brother, king in his stead, and changed his name Zedekiah. Kinide si Zedekiah, gipulihan ni siya og pangalan niya, yung pangalan is Methaniah. Giilisan siya Zedekiah. Sa verse 18, Zedekiah was 21 years old when he began to reign, and he reigned 11 years in Jerusalem. Gi-install lang siya nga temporaryong hari sa Jerusalem, kay gidakop naman si Jehoiachin.
And ingon diya, and his mother's name was Hamutal. And the daughter of Jeremiah of Lebna. And he did that which was evil in the sight of the Lord, according to all that Jehoiakim had done. Yung papa ni Jehoiachin, grabe kadautan. Mao pa'y gibuhat ni Sidikaya karon. Ang last nga king. In verse 20, for through the anger of the Lord it came to pass in Jerusalem and Judah until he had cast them out from his presence that Sidikaya rebelled against the king of Babylon. Unsay gisulti ni Jeremias, kadtong mo surrender sa hari sa Babylonia. Ubanan sa Dios, panalipdan sa Ginoo. Naa ang panalipod sa Dios, itanom sa Dios og dili na ibton og dadon raw niya pagbalik. Tama? Kadtong musukol mga dunot nga bunga, kini si Sidikaya og iyang gingsakupan ni sukol og mo'y hinungdan nga gilibutan sila karon og dili na gyud sila kagawas og grabe ang kagutom. Kay dili naman sila kagawas, nagplano silang moikyas panaos kagabion, pero kay galibot man ang host. Ngayon ganyan kag-host mga igsuon, mga gingsakupan, kinadaghanan kayo. So wala sila katakasan. Ato tas 25 verse 2. And the city was besieged into the 11th year of King Sidikaya. Ika-11 katuig paghari ni Sidikaya, gisulong na sila. In verse 3, and on 9th day of 4th month, and the famine prevailed in the city, and there was no bread for the people of the land. Gutuman na kayo. Di na sila kagawas, wala na sila pagkaon. And in verse 4, and the city was broken up, and all the men of war played by night by the way of the gate between two walls, which is by the king's garden. Now the Chaldees were against the city around about, and the king went away toward the plain. Iyahay na sila karong pangitag kay kiyasan. Ayo, napabamudiha. Mga igsuon ako musultian, ni ata sa presensya sa Ginoo, gidala ta sa dapit nga tudloan ta niya. Amen. Ug dili pwede nga si pastor mangitag kay kiyasan. Padong Cebu, sakay padong Negros. Unya ikaw pod iyahay na lang putag pangikyas ani sa panahong libutan na ta sa kaaway. Dili na pwedeng mahitabo. Amen. Mauna mga igsuon nga paninguhaon jud nato. Nga kining corruption nga nia sa kada sa sulod nato mga igsuon ma-eliminate gyud ni. Amen ba? In verse 5, and the army of Chaldees pursued after the king and overtook him and in the plains of Jericho, and all his army were scattered from him. Nadakpan si King Sidikaya, ay ang mga sundalo nanagan gibiyaan siya. O di ta magbiyaay, amen. Oo. Wala, biyaanay niya. Kinsa nato na ay problema. Bisag moingon lang kang igsuon, iampo ko, isumbong des group chat. Unya kinsa tong maka-open sa group chat, automatic na dayong og na kay gibuhat hunong kag kadali unya ampo. Ha? Di kay igorang gisin. Gibasa ra niyo. Ay nako Lord. Ang uban mo yung na mauna na. Hoy ampo ta ba? Why ay ni? Oh, and then in verse in verse 6, so they took the king and brought him up to the king of Babylon in Riblah, and they gave judgment upon him. Ilang gidala karon si Sidikayas at ubangan hari sa Babylonia. Verse 7, and they slew the sons of Zedekiah before his eyes. Mo ni pinakasakit, torturo ni mong anak sa imong mata, sa imong atubangan. Ayos lang sa atin mga parents pagka nagkalisod-lisod ta, tama. Kaya natay gipamati sa panglawas, murag okay lang. Pero ato nagaling anak, muratag nga. Ako na lang, kung ako na lang sana. Dili day na mao. Muratag makaingon, ako na lang unta. That is why, ikaw og ako, bisan kita mga ginikanan, butang yun nato sa itong una-una, unsa may atong mga pagpangapalpak nga mga paghahimuon, makitaan unya na nato diha sa atong mga anak. Tama ba? Uy. Luoy kayo. Na. Si Papa, siyempre, pag nanamoy apo, mas pangga dyan ninyong yung apo kaysa sa anak. Tinuod na, walay makareklamo anak. O, nay mo reklamo anak. Lami kayo.
nakaron kay makakita na sa papa nga kanang amo kong pag-umangkon, disiplinahon sa amahan. Muingon man dyan na si papa nga, ayaw puging anaan ng bata. Bata baya na. Hala? Diin man siya nagkat-on o ginganang disiplina. Sultihan mo na ako, katong atong ludluhod sa unag munggo, ludluhod o asin. Apay, gituwa ni mo na yung mga anak. Dili to siya ang disiplina nga mo'y gitudlo sa Diyos. Apil ba ato ang pagtudlo sa pulong sa Ginoo, nga ang pulong sa Ginoo mao ang pagpanton mao ang latos? Wala. Wato na apil. Munang katong nga disiplina mga igsoon nakatuna nato to sa mga banyaga. Saan ang banyaga? Mga langyaw nga nisakop sa atoa. Saon pagdisiplina. Pero sa pagkatinuod lang, na-realize sa akong papa nga ang iyang pagdisiplina na mo pa'y hinungdang ni samot may kagahi. Imagine ay panghukot sa aming usa pang latuson kay managan nun may di may hukot. Pangbalion naman ang bunal salon. Pero later na-realize niya nga may natarong yun. Nanagko mang yung mga lahig direksyon sa kinabuhi. Mga naay diferensya. Kulang ang disiplina kung dili ang Diyos imong kauban. Amen? Amen, kayang Ginoo mo disiplina. Siya mo tudlo, kinagrabihan kayo. Because ang pagkontrola sa Ginoo, dili basta-basta. Dili kaya nato na usahay, makapasakit sa atong mga anak, magmahay po ta Lord, nga nabuhat mo ito na ako. Then ampo ka, huwag di na ko kaya ni ikaw na ibala. Kay bisan paghaligi sa mong balay, akong ipto ni puspusan ni niya. Di ko ni matulid ginuog, dili di mo ni hikapon. Amen ba? Amen? Ligis yung balay, yung ipto ni latos ang bata, di dyan na magsilbi. So, gipatay ang iyang mga anak sa iyang atubangan. After that, and they put out the eyes of Sidikaya. Gilugit iyang mata. Before gikuha ang iyang mata, gipatanaw sa siya, giunsa pagpatay ang iyang mga anak. And then ingon diya, and bound him with fetters of brass, and carried him to Babylon. Gilugpitan siya, giipitan. Gidala siya ngadto sa Babylonia. Unya, sunod nga nahitabo mga igsuon. Gipatay siya. Gihukman siya sa kamatayon. Karon, gusto ni Lord nga ikaw ug ako makasabot jud og ayo unsay dealings, mga dealings ni Lord. Unsay mga pamaagi ni Lord sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Especially, paminaw pag-ayo, kay ang pinakabutang nga makapalibog og ayo nato sa panahon sa mga pagpanton, sa mga pagtudlo, sa mga pagsulay. Kanang time nga wa na kay option, wa na kay madaganan. Kana jud. Mauna na, pareho, mao man ni sila, wala naman ni sila kay kiyasan. Gisinan kag niingon siya ang makaikiyas sa espada, mamatay sa sakit. Ang makaikiyas sa sakit, mamatay sa kagutom. Napa ba kay kaikiyasan? Ikaw ug ako wala kay kiyasan mo nang magpailalom na ta sa pamaagi sa Dios. Wala na tay pakiunsay manghitabo sa palibot. Ang pinaka-importante, ilawom ka sa pagkontrola sa Dios. Asa nga paagi, unsang paagi sa Ginoo, tara submit na, tara pa ubos na, bahalag magkinaunsa, dili man komportable, dili man gaan para nimo, bahala na la, submit na, submit. Maura dyan ni paagi sa Ginoo. And excited pa ko sa mga napay blessing nga mga maabot. Nakaana dyan ko, ala, kanang ikaw ba nga murag bugnaw-bugnaw kas Ginoong dili na ka-faithful niya. Nagpabilin siya nga faithful ni mo unya ang iyang gugma gabukal kanunay. Way kabugnaw. So, gabukaw. Jud mo nang gabukal, di gabukaw. Dinhin nato usas ato mga pagtulunan nga makuha karon sa sovereign control ni Lord is ang giingon sa Salmo. Ato kablihan ang naa sa Salmo mga igsuon. Kining sa Salmo usa ni sa mga
makuhaan natog pagtulunan sa nahitabo sa kinabuhi ni King Sidikaya. Psalms 112 or Salmo number 112. Onya verse 1, 2, 3 and 4. Salmo 112 versikulo 1 hangtod sa 4 ningon dia, praise ye the Lord, blessed is the man that feareth the Lord, that delighteth greatly in his commandment. Bulahan ng taong naikahadlok sa Ginoo niya. Nahigugma og ayos iyang mga kasugan. Verse 2. His seed, iyang mga anak, shall be mighty upon the earth. The generation of the upright shall be blessed. Kining tawong dunay pagkahadlok sa Ginoo, nagpailalom sa pagkontrola sa Ginoo, ang iyahang mga anak mahimong gamhanan ibabaw sa yuta, og sila pagapanalanginan. Pero unsa may nahitabo sa mga anak ni Sidikaya, sila gipang patay sa atubangan ni Sidikaya. Ngano ang ilang ginikanan, walay pagtaod sa Diyos. Discipline nga yun sa Lord. Pamaagi to sa Ginoo, pero wala niya nasabti. No? Sama ra nagbata nga gilatos, gisao ang bunal niya, gibali. Isuda kayo. In verse 3, wealth and riches shall be in his house, and his righteousness endureth forever. Laka, ningon diha nga ang pabor, ang panalangin, ang kadato, makaplagan, sulod sa iyang kinabuhi, sa iyang panimalay, sa iyang pamilya. Pastor, sukad sa kong pagpangalagad, wala palagi versikulo 2 na hitabo o versikulo 3 sa amua. Paabot ba? Matuwad sa diha. Relax lang. In verse 4, ingon diha, unto the upright there arises light in the darkness, and he is gracious and full of compassion and righteous. Dini nato makuha mga igsuon. Nga, unsa di ay kanindot nga magpailalom jud ka sa gahom, sa pagkontrola sa Ginoo sa atong kinabuhi. Now, kay dili magyud nimo masabtan pag-ayo, especially, paminaw ha, especially kung nia pa karon sa imong nahimutangan, naa karon sa imong atubangan ang dealings ni Lord. Lisod kayo. Magina kag mura kag si Joseph, baligya og kaduha, prisuhon nga way sala, tintalon, butang-butangan og kalimtan, unya moingon kang Lord, adto nga time wa siya madunggan sa Ginoo. Pero usa ka butang nganong si Joseph nagpabiling positibo og dunay pagtuo because he knows that God is in control. Kay nasayod siyang ang Diyos mao'y nagkontrola. Kalimtan ako sa tanan, ibaligyan ako sa akong mga igsuon, tintalon ko, malimot na si Potiphar sa akong nabungat, sulod sa iyang panimalay, nig-uswag siya, nagdato siya kayo, kinira, wala niya pa imbestigahe, tinuod bang gibuhat na ako nga magpakasala sa iyang asawa, wala ko niya imbestigahe, gibunog ko niya, gipapiriso diretso. And pag-abot sa prisuhan, kalimtan na lang ko forever. Yes! Kining tanang kasakit niabot sa akong kinabuhi. Ang ubang mga batanon malipayon, nagsuroy-suroy, may mga kwarta, mangumpra sila dito, mamalit sila mga unsay, mga nindot para nila. May mga cellphone sila, naga-YouTube, nag-Facebook, unlimited ang ilahang mga load. Pero ako niya, ang akong pagkabatanon, gigasto na ako. Binaligya, gibutang-butangan, gipiriso o gikalimtan. Naunsa naman ning kinabuhi. Di nga nas Joseph. Ang naas yung una-una, God is sovereign God. Kalimtan ako sa tanan, wala na sila nakakita na ako. But si Lord, ingon sa iyang mga pulong may eyes. Ang akong matatuan nagauban kanila bisag asa pa ka. Bisag ihulog pa ka sa langob sa leon, ang mata sa Diyos nag-uban nimo. Bisag isugba pa ka sa kalayo sa dua ang mata sa Diyos, nagtanaw ka nimo. Bisag kalimtan, nakag-ibutang ka sa prisuan, tua dito nagtanaw si Lord. And one day si Joseph ni gawas og nahimong governor. Parang sinabi ng King Pharaoh, Joseph, alis muna ako sa trono ko ha.
Ikaw na magbuot. Kaya ikaw may nakabalog unsay future ani. Pero ayaw, biya kalimot Joseph nga ako. Gapoy hari ha, basi pulihan niya ko ni mo dayon. Hello? Listen to this. Kung hatagan kag pagbulutan ni Lord, kay kasaligan kas gagmayng butang, kasaligan na kas dagko mga butang, kasaligan niya kas tibuok kalibutan parang Joseph. Ayaw kalimot nga dili ikaw ang hari, si Jesus Christ. Amen? He is the King of Kings. Amen? Siya lang ang deserve sa glory and honor. And Lord, pasaylo ami sa taas nga panahon simig pangawat og himaya. Magkitaray kanunay pasidunggan. No? Before we will end. Sultian ka nako, dunay tulo ka otoridad nga di pwedeng angkunon sa tawo. And this is pinakahabog kayo. And it takes time og ato niya nang diskasan. But gamay lang, ako ipaambit sa imo. Ang una mga igsuon nga otoridad, nga dili nato pwedeng angkunon, is kanang sovereign authority. Kanang makakontrola sa tanan. Dili ta na mahimo. Muna di ta pwedeng manugo sa Ginoo, Lord! Nagpasting ko. Buhatan, dili ikaw ang sovereign God. Ikaduha is veracious authority. Kanang word nga veracious comes from the word truth, kamatuoran. So si Jesus rana iyang pulong. Kay mao man ni ang kamatuoran. So the final authority kung unsay gisulti sa Bible. Pastor, okay na lagi pastor kay kuan. Unsa may gisulti sa Bible? Ngalaon ka. Kinaaman eh. No? Wala itawong dili masayop. Kay usa ra gyud ang dili masayop ug siya ra gyud ang kamatuoran. Murang gitawag siya veracious authority naara na ni Jesus Christ. Amen. And next is the authority of conscience. Munay last. Kanang tawong wala kabasag Biblia, wala nawalihan, hukman gyapon na og di na pwedeng moingong Lord. Anong may impierno man ko nga wa may niwali nako. Wa poy niabot nga tawo dito sa amo ang dapit nga niwali nako kabahin sa pulong sa Ginoo kinsa nang Ginoo ha. Oy Bible naabot sa amo wa ajoy Dios gisgutan dito sa amon dapit. Antud namatay na. And si Lord mo ingon, naa ang akong balaod nakasulat sa imong kasing-kasing og hunahuna. That's conscience. Walay tawo direng normal ang panghuna-huna nga walay gitawag og conscience. Ang conscience maoy mohatag nimong ideya maayo ba na or dili. So ang gamiton ni Lord paghukom nimo bisag wa ka nakadungog wa ka nawalihan ang imong konsensya. Muna ingong balaod nga nakasulat sa ilang mga kasing-kasing. O kana nga conscience dili imo. Ang tagian ang Diyos, tanawas ni Bukadnezar. Gikuhaan ang konsensya sa Lord. Mga nagahukas na dito na nagas ang kuko ni kaog sagbot. Ikaw og ako og kuhaan ka sa Ginoo ana wala na tay mahimo. Munang bless pa kaayo ta nga atong konsensya mo sakit ato ayaw na gimua. Pag nabuhat na itong pangayong pasaylo. Pero kang atong konsensya dili na mo sakit nato, gikubalan na og taman, buot gipasabot nga imo nang giagaw ang otoridad ni Lord, imo na imong gisunod og dili na ang imong konsensya. Kanang tulo ka butang nga dili pwedeng maangkon. Ilalom na sa Dios because He is the God who is in control. Wala kay imo. Wala kay imo. Natulog kagabi giihap nimo, pila ka bok ginhawa masulod? 1 2 3. Gihap pa nimo? Wala. Apan ang Diyos na sayod because He is a sovereign God. Kaya ayoko matawag na red. Okay lang yung pastor, nasa Bible naman eh. No? Ayaw lang ng red. Pero saan tamang na may system ang pamaagi sa ministry. So, wala problema po. Ano po tamang problema na? Wala tayo ato And din hinato ma-realize nga karon si Lord man di ay ang nagkontrola sa tanan. Dili nindot or nindot ang mahitabo si Lord na ay maayong plano. Amen? Sometimes ang imong gituuhang nindot mo gudala di ay nimo sa kadaot. Ug ang kadaot karon nga gisigi nimong suntok umalis ka in Jesus name pahawa diya ka problema ka. Mao di ay nanalipod ni imo gikan sa mas dako pang kadaot. And kinsay nasayod ana?
ang Diyos because He is the only God. Siya ra jud ang Diyos who is in control. Na kay imo wala. Mauna nga sa atong pag-ampo, siya ray atong himayaon. Di na ka mo apel atong pag-ampo nga maghimaya ka, kinsa ka, dihang ko, anak ka. Si Lord na ang atong himayaon. Hinaot nga na atay, nasabtan karon nga kagabihon. Ang korupsyon nato sa suod, kabalo si Lord ana. Kabalo si Lord ana. Arong mas mapaligon, ayaw kalimti sa imong pagpauli. Tanan nga prutas nga naay uod sa sulod. May illustration na. Kisay nakakita kaganina. May gamayng time. Naigi-post dato nga si Samuel kita siyang Eliab ni ingon siyang sure gyud ko mao na ni hari kay gwapo habog matso. And ang gibadlong sa Ginoo giingnan siyang ang tao nagtan-aw sa panglabas na anyo. Ang Diyos nagtan-aw kasing-kasing. And ingon ko sa imuha, don't judge others, don't judge yourself. Because wa ka naghukom sa uban pero sige kang gahukom sa imong kaugalingon. Sultian ka nako. Pag mutan-aw ka sa tanom, ang imong makit-an punuan sanga og mga dahon ug mga bunga. Pero kung doon na pa kay mata nga sama sa Diyos, makita ni mong apil yung gamot, makaingon yung kang kuyawa, mandainay, oy. Kay kadaghanan mga igsuon sa mga tanom, labi nagplastar ang iyang matamnan, mas dagko ang mga gamot nga nagnubo o mas tagas ang iyang mga gamot sa ubos kaysa sa mga sanga nga naa sa ibabaw. Munang di ka pwedeng mo judge sa imong isig katawo. Kung unsa ra imo nakita. Di po ka pwedeng mo judge sa imong kaugalingon because wa nimo nakita unsay umaabot. Si Lord nakita niya hasta ang gamot sa imong ugma. Munang surrender ta because He is the God who is in control. Let's close our eyes. Let's bow our head. Father, thank you, Father God. Nasabta na mo ayo Ginoo nga ikaw gyud nga naay pagbulutan. Bisan unsa nga mga pamaagi Ginoo, tabangi kami nga mapaubsanon. Musubmit sa imong kabubuton Ginoo. Musubmit sa imong mga pamaagi o Dios. Tungod kay sa among kaugalingon amahan wala gyud mi mahimo. And we know Father God nga bisan ang Juda, ang Jerusalem, ang Israel imong piniling katawhan ug ang yuta nga ilang gipuy-an, imong gipili nga dapit. Sa panahon o Dios nga nagkinabuhi sila nga hinlo ug masinugtanon kanimo. Walay si bisan kinsang mga kamhanang nasod nga makapukan kanila. But sa dihang duna nay corruption, duna nay sala sulod sa maong nasod. Naghinay-hinay kini og kalumpag. Nagkahuyang nagkalayo kanimo. Hangtod nga niabot ang panahon nga sila tanan napuo Ginoo. Gidala nimo sa dapit diin. Imong ipasinati kanila nga kung wala ka walay mahimo ang mga Israelita. Kami usab Ginoo. Bisag kinsa pa kami. Bisan na mga church leader, ang mga magwalali. May mga korupsyon sa sulod sa among mga kasing-kasing. May mga mali sa among mga paghuna-huna. May mga korupsyon sa among mga desisyon. Ang among mga priority sa kinabuhi, Ginoo. And we admit, O God, nga sa pagkatinuod lang, mga dunuton kami nga bunga, Ginoo, nga nakinahanglan sa imong nga grasya. O Lord, have mercy on us. Bisan pag walay tawong mutamay namo, walay tawong mulutos, walay tawong manghilabot, pero kung duna na problema sulod namo, sigurado mabugatan gyapon kami, magilty kami, maluya kami, makapsan og umoy, mawadan og kadasig, mawadan og paglaom. Maglaka nga mong confidence sa panahon nga moduol kami, musimba, magampo. That is why, O Lord, hinua kami, O Diyos.
And I pray, Father God, that even this church and this ministry, himuaning daw sama sa basket, Ginoo, nga ang muabot aning dapita, ang ma-reach out sa imuhang mga pulong nga tuwa sa layong dapit, pinaagi sa social media, mabutang sila sa basket sa mga hinog, Ginoo, mga basket, o Dios, nga puno sila sa mahimo nga mga bunga, Ginoo, nga mapuslan nimo. Hinluwa kami gikan sa among mga garbo. Tangtanga nga mo mga kinaiya, Ginoo, nga naa sa sulod namo, O Diyos. Ang makalumpag ka namo, Ginoo, dili si bisan kinsa, dili bisan ang kaaway, Ginoo, bisan kinsang mga tao, walay makalumpag namo. Katugad ang naa sa sulod namo, Ginoo, nga mao ang mga kaaway, ang mga pamatasan nga nakatunan namo gikan sa kinaiya sa kaaway, O Lord, ilabi na ang garbo, Ginoo. Mao niya mulumpag sa amuha. Tuluy kami sa pagpaubos. Unsa may imong mga plano, let your will be done. Mga proseso nga sakit, mga proseso nga bugat, mga proseso nga murag dili na mo madawat ang imong pagdil sa amo nga murag wa na mi option, wa na mi kadaganan. Ana nga time, O Lord, O God, imong ipakita nga ikaw ang Diyos who is in control. Tinuod ang imong mga pagtudlo nga nag-ingon sa dihang wa na may makitaan sa palaybot, usa pa mi makahuna-huna og hangad. Munang tuyoon ni mo, Ginoo, nga wala na may help nga makitaan sa bisan asang dapita or bisan kinsa. Aron kami mohangad kanimo og oportunidad nga ikaw makapamuhat sa among mga kinabuhi. Salamat, O Diyos. Salamat ni ining kagabihon. We acknowledge, Father God, bisan pa man dinhi sa among barangay. Kini nga barangay, Ginoo, dili ni para ni bisan kinsa, but this barangay is for Jesus Christ alone. Ang imong hamiling dugo, Ginoo, gibayad nimo para sa mga kinabuhian ni dapita. Thank you kaayo, Ginoo. Yambo sab namo, Lord, bisan ang ministry sa Acts. Nga sila, Ginoo, makapadayon mas ligon. Mag-raise ka og Joshua, Ginoo. We pray for comfort, for strengthening and empowerment, O Lord, para, O Diyos, sa mga gingsakupan. Og salamat, Lord, sa imong alagad, Ginoo, nga imo nang gitawag. Dalaygo ng imong buhing pangalan sa kinabuhi ni Pastor Bong, Ginoo. Salamat, Ginoo. Manindog ta, mga igsoon. Yes, Lord Jesus. Awiton ta sa makausap pa. Ang giawit nato sa niagi. Ang angayan, ang Diyos lamang igsoon. Hallelujah. Ang angayan, Ginoo, ikaw